Nagpalit ko og milon. Kaya ako itambal sa akong balatian. Oh. Dato na kayo. Tag 25 ng kilo. Dahil tag 10 dito, bro, ikapay mo tanong, ikapay mo gasto. Pero kani, limpyo na. Subscribe na mo sa akong YouTube. Kay himunta mo gwapo. Kay na-contest dito. Direktor mo na ako. Ako na gwapo kay direktor mo na ako. Milon! 25 ang kilo. Apoy milon nga. Kani, mukhaon kani. Gold. Gold bar. Nga milon. Subscribe lang sa milon sa saan? Duterte. Salvador Duterte. YouTube. Oh. Travel permit? At Travel permit? travel ta kay dudahan na tag may COVID. May na ilang pagduda, gamay na. Pusing. Gamay na lang, may lang tagbugoy kay natang orasyon. Garote, pamuspos, sisi, panggapos, guniti, lupiti, paslamos, pagani. Pagkalim. Pusing, no? Subscribe. Subscribe lang sa akong YouTube account channel. Duterte Salvador. Hello kita. Oh, hello, subscriber. Pagkat-kata ko ninyo sa hagdanan. Kaya di mo subscribe ka na ko, di ko kakat-kat sa hagdanan. Nga gamay. Gamay pa ning hagdanan na ako. Ako ihagyo sa akong subscriber nga ila unta kong i-subscribe karo makakat-kat ko sa hagdanan nga gamay. Kay gamay pa gini akong rado. Ug salamat kayo sa mo subscribe kanako. Duterte Salvador. Subscribe mo sa Taguluan bituon. Lungsod sa Taguluan. Bisag wala pa'y Pasko. Nanay Timailhan. Nahapit na ang Pasko. Subscribe mo sa akong YouTube account.